Okay, hi. Natay ah, hisgutan karon, no? Doon ako gi-post sa Facebook. Binisaya ni. Then binisaya po ning atong ah, kining pinulungan. Okay. Kining gi-post nako, ako ning i-explain, no? Ug unsay buot pasabot ani kay mahimo ning dili pod masabtan o dili madawat ang spiritual essence o kanang gitawag natong espirituhanon nga pagtulun-an ani nga kini nga post. Ako sang basahon kining gi-post nako sa kining Facebook, no? Okay. Babay nga maot og batasan o maayog batasan imong pilion? Okay. Husbo nako. Babay nga maot og batasan o maayog batasan imong pilion. Kumbaga kung kuan ka, ako lang sa ning tiwason na, kung pananglit ikaw ron usa ka kababay, maot kag batasan, no? Maot kag batasan. Dayon, giingon diri nako, kung single pa ko, but pasabot, wa pa ko'y uyab, hmm? Unsa may akong pilion? Kung mangulitaw ko, no? Unsa may akong pilion? Ang buutan ba o maayog batasan nga babae? Pananglit ikaw, dili ka maayog batasan nga pagkababay. Dayon, manguyab ko o mangulitaw ko, hmm? Unsa may akong pilion? Ikaw ba nga dili maayog batasan o ang babae nga buutan ug maayo og batasan? Siyempre, no, wala na lang nako gibasa kay nadiretso naman ako ang iyang thought, no? Pero mao ra gihapon ang content diri. Okay. So mao na, pananglit ikaw karon usa ka babae, dili ka maayo og batasan, dili ka buutan, dayon single pa ko, dayon mangulitaon nako o manguyab nako para himuon akong pangasawon. Okay. Now, unsa may akong pilion? Ikaw nga dili maayog batasan o ang babae nga maayog batasan? Wa tay libog kay maayog og batasan. Now, niining mensahe sa Lunes Santo, doon ako'y ipasupot ani nga mensahe, no? Nga ang matumbok ani nga pagkalalaki nga mo'y gihisgutan diri o kinsa ang namili, no? Kinsa ang manguyab o mangulitaw sa babae ba nga dili maayog batasan o sa maayog batasan. Okay. Now, ah ako untang gustong akohon ba ang maong lalaki. No? Pero maulaw ko kung pananglit do sa realidad dili nako ni mahimo. Pero nakapangulandong ko ani nga mensahe nga mahimong kung makuha nato, masabtan nato, ma-feel nato, mabati nato ang mensahe niini, mahimong makapalambok ni sa atong pagtuo. So kini lang example sa paagi nga gusto natong mapaabot ang mensahe niining Lunes Santo. Okay. Now, karon dili na ta mamili na. Now, ang lalaki diri gibutang ngalan pero gingalan-ngalan na ni. No? Pero dili gyud ingon tinuod nga kuan lang nga istorya. Gigam-an lang nig istorya kay dunay mensahe nga buot natong ipaabot niining Lunes Santo. Okay, ug unsa ning klase nga kana bang kinaiya nga dapat ato pong mahuptan para motaas pa o molambo pa ang atong pagtuo sa Dios o pagtuo sa Ginoo. Now, giingon diri, kung maot kag batasan nga pagkababae o single pa ko, ang akong pilion dili buutan o maayog batasan. Dili na ko pangulitawhan o pilion
o panguyabon ang babae nga mayog batasan. Okay. Gusto nako ikaw nga dili maayo og batasan akong pilion. Batingala ka no? Ngano man? Ngano nga ang dili man o maayo og batasan sa maikaw karon? Nganong ikaw may akong pilion? Dili man tong maayo. Now, giingon dire, ikaw nga dili maayo og batasan mao'y akong pilion. Dili tungod kay ganahan ko sa imong batasan nga dili maayo. Dili tungod kay ganahan ko sa imong batasan nga dili maayo, dili ko kamay batasan. Pero nganong pilion nako ka instead atong buutan og maayong batasan nga babae. Mao ni ang hinungdan. Gusto lang ko makabalo o makakat-on kung saon paghigugma ang lisod higugmaon. Mao ni ang girison nato. Kung makasubscribe man kung ma-feel ninyo nga kini maayo nga panig-ingnan, why not dili ni i-apply sa atong kinabuhi? Kay nagtuo ko, duna kini kasamahan ang mensahe niini sa gihimo ni Kristo nga pagluwas niya kanato sa katawhan. Nga kita bisan makasasala ta, mga buluyagon ta, mga salbahis ta. Pero ngano man nga gipakamatyan ta sa atong Ginoong Kristo. Ngano man nga wa ta niya padal-i og kalayo. No? Nga gipakamatyan man ta niya para lang nga maluwas ta. Kay pinagi magkamatayon niya, no? Nga dili ra ba kuno maluwas ang katawhan nga sa tao lang nga kahimtang walay tao nga makahimo niini sa pagluwas sa akong sala sa katawhan sa kalibutan. Dunay teksto pa sa Biblia nga nalimot lang ko nga giingon nga ang Dios lang ang makaluwas. Niya dili ni mabuhat sa tao. So kung atong una-hunaon maong ang Ginoo ang ikaduhang persona sa Dios ang pulong nagpakatao but pasabot si Kristo para ta maluwas. Na ang iyang kamatayon makaluwas gyud kay Dios ko siya. Niya kanang Dios di man na mamatay. No, dili mamatay ang Dios 1 Timoteo 1:17. Pero kinahanglan luwason ta niya. Kunya kay di man siya mamatay, so di gyud maluwas kung Dios lang siya sa kahimtang. Mao na nga tungod sa iyang gahom, wa may dili mahimo niya, kinahanglan mo pagkatao siya. Kunya ang ikaduhang persona nga pulong nga mao si Kristo, mao'y may voluntaryo. Sa tulo ka persona sa usa ka Dios, ang pulong nga si Kristo mao'y ni voluntaryo nga magpakatao. Para nga ang iyang kamatayon makatubos natong katawhan. Kay dili man ta maluwas kung kamatayon ra sa tao. Kay wa may tao makaluwas. Oh? Ang Dios lang ang makaluwas matud pa sa Biblia. Kunya di pud ta maluwas sa Dios kung di pud siya magpakatao. Kay di man siya mamatay. Nya kinahanglan magbayaran magkamatayon ang atong mga kasalanan. Wages of sin is death. Oh, mao na nga kay Dios naman ang makaluwas, mao nang nagpakatao siya. Ug ang nihimo ani si Kristo, ang pulong nga Dios nga nagpakatao. Mao nang giingon sa atong doktrina sa Katoliko nga ang Dios namatay diha sa iyang pagkatao. Kay dili man po siya mamatay siyang pagka-Dios, di ba? Ang Diyos sa iyang pagka-Diyos, di siya mamatay. Pero pwede siyang mamatay kung naay nadugang nga kinaiya niya nga mahimong mamatay. Mao na ang pagkatao. Kanya, dili po na ato na lang ning ilapad ning mensahe ani. Dala na atong mga kaguliyang po sa ubang topic, no? Kay nagkaguliyang po ang mga siip diyan nga issue. Okay? Now, mauna nga
ang pag-ingon po nato nga ang Dios namatay, dili po na pag-asabton nga ang amahan nga Dios namatay. Labi na kay moingon ta nga ang Dios usara. Ang pagka-Dios sa amahan, anak ug Espiritu Santo usara. Ya mo yung ang Dios namatay. So sabton ba na nga ang amahan nga Dios namatay ug ang Espiritu Santo nga Dios namatay? Dili. O dili na ingon anaon pagsabot nganon. Kay sa istorya lain-lain man ang tulo ka persona. Unya dili man ang tulo ka persona ang nagpakatao nga mahimo nang mamatay. Ang amahan wala gito namatay kay wa man siya kinaiyas pagkatao, kay wa man siya nagpagkatao. Ang Espiritu Santo mao gyapon walay record sa history of salvation nga nagpakatao ang Espiritu Santo, wala. So Dios ra sa kahimtang ang amahan og Espiritu Santo. Okay. Kinsa man nila sa tulo ka persona ang naay kinaiya, naduga nga kinaiya nga mamatay nga mao ang pagkatao? Ang ikadong persona nga si Kristo. Mao na ang buot ipasabot nga ang Dios namatay nga si Kristo diha sa iyang pagkatao. Oh? Nganong i-attribute man nato sa iyang pagka-Dios bisag dili ang iyang nature, dili ang iyang kinaiyas pagka-Dios may namatay. Nganong moingon man ta nga si Kristo nga Dios namatay? Tungod kay Dios man iyang persona. Ug usa ra man iyang persona kanang gitawag nato divine person o mao lagi divine person. Ang iyang persona divine o Dios. Namatay siya diha siyang pagkatao kay na naman siya kinas pagkatao mamatay. Pero karon nga nabanhaw na dili na pud noon kay glorified body dili na mamatay. Pero sa dihang wa pa siya nabanhaw, o mao to nga gipadayag sa salvation nga ang Dios nga si Kristo namatay diha siyang pagkatao. Atong balikon na dili sa iyang kinaiya sa pagka-Dios. Pero ipa-attribute, ipaangko nato sa iyang pagka-Dios ang kamatayon kay Dios man ang iyang person. Divine man. O, namatay ang Dios nga si Kristo diha sa iyang pagkatao. Kaya naman siya kinayas pagkataong mamatay. Pero dili sa iyang pagka-Diyos. Kaya dili man mamatay ang kinaiya sa pagka-Diyos. Pero ipaangko na to sa iyang pagka-Diyos o sa iyang Diyos. Sa iyang pagkasiya. Tungod kay Diyos man siya. Wala man siya laing persona nga tao. Kaya kung muingong ka nga ang ipaangko na to sa tao ang kamatayon ni Kristo. Now, mulutaw nga duha ang persona ni Kristo. Lahi ang iyang persona sa pagkatao, lahi po ang iyang persona sa pagka-Diyos. Ang orthodox teaching ana nga mao gyunay gihiusahan sukad pa niadto sa mga church fathers, mga teologo nato bisan gipasabot sa Biblia usara ang persona ni Kristo. Kay kung maduha ang persona ni Kristo, so dili na Trinity. Diba? O, tulo ra ang persona sa usa ka Dios. O usara ang persona ni Kristo nga mao kanang iyang pagka-Dios. Nadugangan lang siya kinaiya sa pagkatao kay nagpakatao man siya. Pero dili na sabton nga lahi pud tong persona niya sa pagkatao, no, wala siya persona nga tao. Ang iyang persona Dios. Nadugangan lang iyang kinaiya sa pagkatao, tungod kay nagpakatao man siya. Oh. Kinsang namatay ang pulong nga Dios nga si Kristo nga nagpakatao. Namatay si Kristo nga Dios diha sang pagkatao. Oh. Ngano man na? Ngano man gyud nga kinahanglan Dios gyud mao'y mamatay? Of course, diha sa iyang pagkatao kay natao man siya. Kay sa Biblia lagi kinahanglan luwason ang katawhan pinaagi kamatayon. Nya di man mamatay ang Dios, nya kay Dios ra may makaluwas, so gikinahanglan jud nga naa gyud Dios nga magpakatao para mamatay. Kay di man siya mamatay kung Dios lang sa kahimtang. So nang very believable ang doktrina ng Katoliko na si Kristo nga Dios namatay kay ang Dios ra may makaluwas. Sa iya ramang kamatayon, nya di man mamatay ang iyang kinaiya sa pagka-Dios mo nang kinahanglan
mudugang siya kinaiya nga mamatay. Unsa man kinaiya nga maunang pagkatao. Unang ang Diyos nga si Kristo namatay, iya siyang pagkatao para maluwas ta. Ug nahitabo na to. Now, unsa may kalambigitan niini sa atong gipost? Nga pananglit kung ako ni lisod lang kay maulaw ta. Talagsa uno ni kayo. Pero tag nagpakasama ni Kristo ani. No? Ganun mo inana ta. Kay si Kristo, no? Iyang gugma very lapad, lawom. Kay sa kadaghan nato sa kalibutan laing mga sala, laing salbahis na dili noon pod. Okay. Pero ngano man nga kita tanan man gyud mo iyang luwas atong iyang kamatayon. Sa to pa madautan man o dili, makatagamtam ni Kristo. Meaning, gihigugma ni Kristo ang tanan. Mura bag matandi na to sa adlaw nga gibuhat sa Dios kanang san nga dili gyud mo lingiw. Inig sunrise, mga buutan o mga tarong mahayagan sa kahayag sa adlaw, no, nga gibuhat sa Dios. So dili mamili. So but ipasabot nga kinahanglan po diay kung mag-reflecta na ang gugma nato masama pud sa iya. Dili ta kay kung pananglit mubalik ta sa gipost nga kung ang akong pilion katungod man ako pilion na po tong buutan, sumurag namili lang ko kay wala bay challenge ba nga buutan man to way problema. So kung akong pilion ang dili buutan para makat-on ko unsaon paghigugma ang dili buutan sama nga si Kristo mo'y master anang kanabang kinaiya nga walay pili makasasala og dili iya gyung higugmaon mo bitaw nagpakamatay sa alang sa tanan. Mo bitaw nga ang New Covenant Kingdom, New Covenant Religion dili kay para lang sa mga Hudiyo, para sa tanan tao. Lukop mo na siyang gitawag og Katolik, no? Ang True Church of Christ. So ingon na po nga ang common yun nato mga lalaki pwede po ni balihon vice versa alang sa mensahe po sa mga babae nga mamili o buutan nga lalaki o ang lalaki po mamili lang og buutan nga babae. Kung kana lang ang nato bang kinaiya, mao ra nay patunhayon nato, mura ra pud ta ana og mubalik tas karaan ba nga mga Hudiyo lang. Way apil tong dili Hudiyo. Magpasabot nga ang gugma ni Kristo para sa tanan, maayo og dili. Di ba? Gani kung una-unaon na to, nganong pilion man ako tong buutan, wala naman to'y problema. No? Kinahanglan kung naa ko ang kahayag ni Kristo, gikinahanglan ni atong mga naa sa kangit-ngit. Di ba? Unsa may purpose? Kung mamili ta, palitan, buutan ko, din buutan po to. Wala. Ano pa may silbi sa among kamaayo nga, maayo naman may puros. Ang akong kaayo, kung maayo mong ganing ko, kinahanglan, doon na ni mahil, doon na ni matambalan. Anong tambal? Bunong piliyon pa man ako itong buutan nga, buutan naman to. So, sa Kristiyano nga reflection, pwede na to magawi itong bang kung naay karnero nga mawala, mo gito'y pangitaon. Mo to'y pangitaon, asa na to. Dili na to hugo, dito mo doon na tong mga tao nga naara, wala mo wala, kaya wala naman si problema. Pareha sa kung doktor ka, matog yung kas mga masakiton, dili sa mga maiglawas. Yun na so, ni ang mensahe nga nung ang gipili aning lalaking gipasabot diri di na lang ako niyang kulon kay lisod biya gyud ni ako kon muratag si Jesus Christ ani kanabang dili mamili. Okay. So mo na nga moingon ko nga kung babae ka nga dili maayo o dili ka buutan. Sa lahom nga pagsabot sa pagtuo, dapat ikaw mo'y piliyon ako para makat-on ko og paghigugma nimo
nga lisod higugmaon kay lisod biya gyud higugmaon ang dili maayong batasan nga babay. So kung makakat-on ko ana, mura na pud kung nakaambit sa kinaiya ni Kristo nga maantigong mahigugma bisan atong mga dili angay unta higugmaon kay mga salbahis. Di ba? Nakuha ninyong point? So kay ni ana pud nga paagiha kung makakat-on nako og higugma nimo sa imong taliwala sa imong pagka dili maayo nga pagkababayi, may chance pud nga imong makita nga light kahayag ning akong paghigugma nimo. So kay kahayag man ni naay possibility nga matouch po ka o mabutan po ka kay ang akong paghigugma nimo nga matawag siya unconditional kay siya laliman ka nakat-on kong higugma nimo bisan dili ka maayo batasan nga pagkababae. Na-reform ka tungod sa example nga akong gipakita nga mao kanang paghigugma nako nimo og unconditional. Nahinumdum dayon ko sa giingon ni San Pablo nga overcome evil with good. Nga dag-on ang kadautan pinagis maayo. So yun na. So ang lalaking gipasabot diri nga nganong gipili niya ang babaeng dili buutan instead nga kadtong buutan nga babae nga wa na noon pilibog ganun wa man noon siya mo'y gipili kay naa niya ang diwa ni Kristo nga mas ikinahanglan ko aning babae nga dili may batasan para ma-reform siya. Di ba? Oh, kay kung piliyon ako tong tarong buutan nga babae, so mura nag tungod kay maayo siya nga ma-please ko kay wala kay problema ani kay buutan ko ni. Oh, pero kung piliyon ako tong lisod higugmaon, so mura ko nagpili og Herculean task. Ang lisod mo akong gipili. Unya tungod pud kay nag-una-una pud ko nga ang mensahe ni Kristo nga niya nako mapaabot nako niya, no? Kung ikaw na babae nga dili may batasan, mapaabot nako ang mensahe ni Kristo diha nimo sa akong paghigugma nimo kung mag-usa na ta. Kay kung muli kay ko, unsa nimo pagkakita sa maong gugma nga posibleng maka-reform nimo? Dili man kang kita nako kay dili man ikaw mo akong gipili. Di ba? So mao na nga ikaw akong piliyon. Gipili ti ka dili tungod kay ganahan ko si mong batasan, dili ko ka may batasan. Dili ka maayog batasan, gipili ka nako, ayaw og sabta nga gipili ti ka tungod kay ganahan kog dili maayog batasan. Of course, dili gyud ta ganahan ang dili maayog batasan, pero nganong gipili ka nako? Tungod kay gusto ko makat-on unsaon paghigugma ang lisod higugmaon. Kay ang purpose sa Ginoo nga mianhi siya diri para kita katagahan og example kung siya angayan buhaton. Ang example kinahanglan makita gana. So kung naa nako ang good example sa pagkalalaki, kung dili ko mopili nimo kay di ko ganahan nimo, unsaon nako pag-reform nimo? Unsaon nako pag ingon, Lord, mutabang ko sa imong misyon nga sa pag-usab sa lagway ining kalibutan, meaning pag-reform sa mga tao. Unsaon nako pag-reform? Unsaon nako paghimong instrumento sa Dios kung mobalibad ko ana nga gani ubot sabton kuha na siya kanang kahigayunan, privilege. Di ba? Kanang pag-antos, privilege mo na. Kay mahimo man gyud nga mag-antos ko. Sama ni Kristo nga nag-antos sa kamatayon sa krus para ta maluwas. Yun na po. So kung makig-uban ko nimo, kung manguyab ko nimo, mangulitaw ko nimo, bisan kahibalo ko nga dili ka may batasan. So nakita na nako na nga mag-antos jud ko ani. Kung magkinabuhi nami ingon nga pamilya. No? Ano man mag-antos ko ani tungod kay salit. Lisod biya gyud higugmaon ng dili may batasan. Di ba? So gipili na ko na tungod kay gusto ko makaton ana kay sayo na biya ni istoryahon. Kay basig sa aktual na gyud, basig magsige na gyud tag riot, sige na gyud tag away. Di ba? Hindi ka suko nimo, suko po rin ko.
Hmm? Pero muna, gusto ko makat-on nga bisag ingon ana ka dili ko masuko. Hmm? Mantigo ko makapaubos. Sa lakip nga pagkaistorya, mantigo mo kumupas-an nimo. Kay nahimo man kang krus. Nako. Kay kung moadto ko sa babae nga buutan, dili wala matawag og krus. Di ba? Unya unsa may giingon sa Ginoo sa gospel? Kung gusto mo mosunod kanako, pas-anan ninyo inyong krus. Dili na krus literal nga magkuha tag krus din atong kanang uban inanaon nila. Ang krus nga gipasabot diha kanang mga pagsulay, mga kinabuhi nato nga tungod sa pagsunod sa Ginoo bisag galisod ta pas-anon gyud. Di ba? So murag sakto lang na no? I hope nga nakuha ninyo ang message aning akong gi-post kay so far sa nakita nako sa akong gi-post gikataw-an lang gikataw-an lang sa mga nag-react no. So either nakasabot sila pero murag nahimuot lang sila or wa lang sila nakakuha sa mensahe mo nang ilang gikataw-an. No? Mao na no. Kay bulokong lisod ni. Ug ambot og duna bay nakahimo ani no. Kay mao ni akong reflection nga akong dugay na ako naka-reflect ani pero akong gi kuan ron gi-broadcast nining Lunes Santo. Silbing contribution pud ako. Pero ang akong gibutang diri nga ang akong gipaangkon sa akong mensahe diri si Mr. Dili Ako. Pero actually gusto na ako nga maingon ani ko. Pero kay minyo naman ko, dili na po ni mahitabo. Diba? Kay naa naman ko gipanumpaan nga unungan no ang akong asawa. Okay. Pero akong asawa dili ko kaingon nga dili maayong batasan na tungod kay siya akong gipili. Maayo akong asawa. No? Ako lang ning na sulti ni nga message karon nga kung single pa ko, kung gusto ko mo palawong yun sa akong pagka-Kristiyano, ang akong pilion kung ulitaw pa ko, ang dili gyud maayo og batasan. Kay challenging. Kay kung dito ko sa buutan maayo batasan, dili na challenging. Dili na pas-an og krus. No? Kay maayo naman. Kanya kay ang Kristiyano pas-an man og krus. Dili literal ha. So dito ko sa babae nga nagpas-an ko. Naglisod ko. Sa akong nanggingon, gusto ko makapon og paghigugma sa lisod higugmaon tungod sa dili maayong batasan. Mao ni akong reflection, murag nataas-taas naman to dining Lunes Santo. Okay. I hope nga inyo ning nakuha. Kay murag wa maguna ko ning gisulat ning detailed nga explanation. Mo nang siguro na ako'y nalimtan pero bisag katulang I hope nga inyong nakuha ang point na to. Nining atong inibang gi-post karon nga binisaya. Nga akong basahon og gusto bayata mo tapos. Uy, naman dahil ni check. Kini siguro ni check nakasabot ni. Ni-react kay kasagaran diring ikaduhan tulo pa man dining nag-react. Ang duha gikataw-an, no? Ang usa iyang gi-checkan nakasabot siguro ning nag-check. Ako lang usbo nagbasa ay ta mo stop umuundag. Okay, kay mataas na po gayo no. 28 minutos na gali diri. Okay. Giingon diri sa akong post, babae nga maot og batasan o maayog batasan imong pilion? Kung maot kag batasan nga pagkababae, kung single pa ko, dili buutan o maayog batasan akong pangulitawhan o panguyabon. Mao na akong pilion, dili itong buutan. No? Nga naman. Gusto na ko ikaw nga dili maayog batasan na akong pilion. Ngano lagi? Nga naman. Tungod kay ikaw nga dili maayog batasan mao'y akong pilion, dili tungod kay ganahan ko sa imong batasan nga dili maayo, kinsa ko'y ganahan ng batasan nga dili maayo, di ba? Nganong gipili ka nako bisag dili ka maayog batasan tungod kay gusto ko makabalo o makakat-on unsaon paghigugma ang lisod higugmaon. Kay mao ni gibuhat sa Ginoo. Di ba? Kita mga salbahista makasalanan ta. Pero gihigugma man gid niya.
Pero sa akong paminaw, wa man gyud ito siya maglisod siguro kay ulo gaantos to siya. Matawag na itong galisod to siya. Nagkatugo kay gilapdusan pa kung tanaw na itong The Passion of Christ. Gaantos to siya eh. Pas ang gudog krus. Hmm. Hmm? Gusto ko makaawat anak. Nga dunay gipas-an kay si Kristo dunay gipas-an para lang maluwas ta. So kung gikinahanglan pod nga pas-anon ka nako, yang imong dili maayong batasan mo nay silbing krus nako. Kung makapas-an ko ana, kung pasabot nakaambit ko sa gihimo sa atong Ginoo. Kay kung mupili ko buutan o mayong babae, yung sahon ako pagpas-an og krus ana nga malipay ra man ko ana. Dili man na pas-an kay buutan gud, may kog batasan. So I hope nga katong nagkatawa aning akong gipost. Makuha niyo ang point. No? Kung gusto ba ta mo lawom pa gyud ang atong kanabang pagka-Kristohanon. Okay. Dili ra ko taman hangtod sa sunod higayon. Kini inyong igsuon no si Veritas, si Silver. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.